Na membro na ba ka sa senior citizen? Oo. Maayo kay membro po ka na po kay paaboton taga bulan. Dili, Ay. kada bulan, kada tulo ka bulan sa pagkakaroon. Wala na nga, ingo makadawat lagi atong 25. Unya. Si ingo nabalhin, kay wa pa kuno da mabalidit ang uban. It's sa 30. Tapos kay wa man po gihapon madayon, ingo mag-Disyembre, agitagak na namang lubi. Ay, kay wow, kay nang nay maningil nga. Wa ko ikatunol. Ay nay, maayong hapon nay. Oh, mayong hapon sad. Pwede mangutan na nay. Ang asa ganitong dalan diri anay nga pagawas nay kay murag nasaag manggod ko. Naro daadto dong. Diri anay. Oh, dari sa kuan. Unsa man imong ginabuhat di anay? Ay, nagtapo ko lubi kay. Tapos wa pa gani masino ang lubi nanay. Nanakoy utang ang taon kay. Maura din tani among gisaligan. Agbi kaluoy sad. Uy, pila na edad nimo karon nay? Kay 65. Uy, 65 na ka. Kaya pa dai nimo trabaho ana nga lubi di ay. Ay, nahinay na lang ani kay wa gyud laing masugo. Perti man ito nang hago ang trabaho nay. Uy. Sige, ang tuso na lang kay wa ang gitay lain malingi og parte trabaho hornal di wa na may yamar na mo kay tiguang naman mi di. Ani na lang mi makalinga na mong luming gamay. Agbi kaluoy sad nimo. Pagani pagsino awa na. Unsa man ni nay? Ay mo nang bikiro nay? O bikiro na ko ni. Bikiron. Aron madali makabayad ka sa utang. Napadi kay utang nay. Oy, pagani masino ang lubi nangutang na kay kada adlaw man ta nagkaon. Maupod lagi no. Oh, na. Galimang ka buntag udto hapon kaon ta. Nya. Siyempre. Makautang kita atong tindahan. Kaita sa imuhang sitwasyon day karon nay no. Sa imong pangidaron nga 65 nay, di basta-basta na oy nya. Trabaho pa jud ka ani nga dapat sa imong pangidaron nga 65 kanang mo relax na ka nakasinyong balay ana lang ba? Ay, pwede na gudon ta pero hinahina na yung trabaho kaya pila ay masugo. Pag manuhol po ko, sa po isuwa na po ko'y mahimo kay gamay rami yung taon ni akong lubi. Maupod lagi no. Pero mahal ba yung panuhulo ron? So kanay lubi ha imo ani nay. Wa mo adyon yung kaugalingon. Maayo kay inyo kaugalingon pero balik kamo ra mo trabaho ni ikaw lang. Sa pagtapo kami kamera pero pagsaka gipasaka na mo glain ni. So kay wa man mo ikasuhol so kamo na lang sa. Kami na lang yung taon ani kay mao ra man ni gamay naman among lubi. Maupod lagi no, di pa di basta-basta ang inyong naagihan di ay karon. Kaya ito mi kaayo eh. Kanirang lubi ang nagbuhi sa inyo karon. Mao ri gani nagbuhi sa mo, mao ri usahay. Mao pay pagsino gitagak na kay kada adlaw man ta nagkaon. Ang bugas ron pating mahala. Ang bugas ng agi. Ang 35 kilos, 1,520. Nya. Buntag udto hapon. Nya. Pero buyag namog pi panahon kumi nga magtapok mi payhag. Asa man day imong bana karon nay? Buhi pa nay. Ang buhi ko ay tapo dito na naginit tutog tapok-tapok ang babaw gamay. So bali imong bana kauban nimo sa panginabuhi nga kaning lubi. So asa man imong bana karon na sa dito sa Pikas? O sa Pikas nagtapok pod. Nagtapok ko siya gamay rin nung to dito. So diri ikaw ang nagtapok ani tanan. Ako rin mao naman ang nilani. Bali ang kanin diri asa man nimo gipanguha pod? Diha sa sapa kay akong gisiguro ang sapa kay mga anod. Maupod no. So bali imo pa ning pangwaon og mga kini pangwaon po na ko ni kay na usa mapag-arsa ni pagbunot ani sa mga mamang tanay na madama po ning bitaw no kay hasol mo pud og dili nimo na pangwaon no. Pangwaon gini siya kay dini kwaon sabod man ni kayo dong. Anad na po day kay inani nga trabaho na yun no? Uy, karbahante kay ko dong karon na. Pila na magkakatuig nga nagtrabaho ang inani nay? Dong, nakamatngon jud ko dong gikan sa bago kay Miss Party ni ining mga trabaho Yay. Mao gini among naandan dong hornal, tapok lubi. Katong wa pa ko maabot og 60 kini tanong mga lubi diri kami tigtapo kay inon man mis among uyuan og iyaan. Kami patapukon pero karon murag di naman sila minyo kay pareha naman mi senior. Maupod lagi no. Pero ikaw na senior na ka na na membro na ba ka sa senior citizen? Oo. Maayo kay membro po ka no? Membro ko.
maayo kay membro po ka na po kay paaboton taga bulan. Dili, Ay. kada bulan, kada tulo ka bulan sa pagkakaroon. Taga tulo ka bulan sa pagkakaroon di ay. Sa karon tuiga, Mm-mm. kada na tulo ka bulan. Nga. Mo lagi na nga ingon makadawat lagi mi atong 25. Unya. Sa ingon nabalhin okay wa pa kuno da mabalidit ang uban. Nga. Pizza 30. Tapos kay unsa wa man po gihapon mo dayon ingon mag Disyembre agitagak na namong lubi ay kay wow kay nang nay maningil nga. Wa ko ikatunol. Sige di kag paninglan di ay. Eh, Mao ni nga. Kasabot tudong ningil gahapon. Puro nakahatag na ko kay luuya po kayo maningil nga way madala oy. Mao pud lagi pud bali mao ni ang imuha na lang ni gipatagak ting lubi Ako na lang kay patagak para makabayad po kasi mo utang no. Harap makainpas ko sa utang ba kay Pila di utang nimo karon nay? hinoon. Ang gamay-gamay na 2,000 kape na lang na. 2,000 kapin. Oh, Dako way labot di sa tindahan. Dako gyud kag utang nay no. Kay sa tindahan, di na naihapon tindahan kay unya ra na mabalanse og nanay kwarta kay wa mo ko kay igor man ko mudiktar, igor ra pud sila pud nga mulista. Unya ra na mabalanse og nanay kwarta. Mao po di Mo ay. mo lagi na nga giingon nga taig bulpin na lang amo mahibilin ani. Paita sa simuhang ko nay no. Dahil lang nayaha na ko'y hatag nga gamay nga pahalipay para sa imong karon nay. So kanina dili man sa ingon nga dinagko nay kanay tabang na lang pod nako ni para sa imuha nay no. So diha na nanay Kani bahala nanay ha. Salamat ani dong ha. Sige wala ay problema. Dong, salamat in taon ni dong. Tabang lang Dako ako na kaning sa tabang imuha sa mga masulbad gyud among problema ani. So kana may na lang na pang Dong. abag-abag na lang pod na sa imong panginabuhi ni mo nay ha. So mao lang to nay no. Salamat kaayo unta katagan pa kag taas nga kinabuhi sa Ginoo. Salamat in taon dong. Napaday grasya ning abot karong adlaw. Ako dong nag-uulyo ko ani dong ba pero salamat si Kus Ginoo nga najuday grasya ning abot sa kuwa diri. So kana nay ataban ako na si mo nay ha. So asa kitong dala nay diri anay no. Naradani dong. Sige. Salamat kay nay Dato ha. ra agi okay. Asa mo ko agi nay diri? Dato agi kay. Diri na lang siguro ko agi. Ani narandalan diha dayo. Narandalan. Mo ni mohang kuan nimo. Mao lagi na akong kuha og sagbot ni kay sabal man kani inig bunot. Mao pud lagi no. So bitaw nay Salamat in taon ani dong ha. Ginoo na lay manimba senyor dong ha may muglawas. Problema na nay unta atagan po ang taas nga kinabuhi sa Ginoo nay ha. Salamat in taon Sige dong. nay diri sa ko nay ha. So Sige. salamat po kaayo. Salamat dong. Salamat.